Straight to the point. Alita may galas pagbisita ni Boying Remulla kagahapon. Nibisita sa di sa atong buhatan sa ombudsman. Good morning sa mga taga-ombudsman, mga listeners nato na sila diha. Og kinini ang good morning sa tanan, no? Uli na ba kasi Boying Remulla kagahapon day? Para ko sa kaadlaw to, sugikan sa ombudsman ilang opisina dili dapit sa may Imbilis ni adto siya manghigala sa Mananga River. Kay iya mahigala ang giimbestigar kining flood control scandal. Na maayo na para nako mahigala na sige Boying. Imbestigahan na. Kay gusto may mga subuanon nga doon naging masilutan anang flood control scandal. Mo na ang among challenge nga tinud agyod pag-imbestigar. Bisag kinsay maigo na nila, may labot na nila. Abot mi sa result ana. Mahinaot mi tinud-on nimo na, ha? Diri sa Sugbo kay daghan bay namatay in taon. Panahon may galas bagyong Tino. So nanggawas ni may gala atong reporter dos kasama Jane Gallardo mo ay nag-cover ani. Nanggawas po ni sa mga pamantalaan kini moong report. In fact, niya ni sa pamantalang The Freeman na kasamang names ug naa po ni sa pamantalang Sunstar. Ato ipakita para ato acknowledge po ng uban. Di lang kita sa DYHP may nag-cover ani. Kaniyo sa pamantalang The Freeman Ombuds proves flood projects. Okay, ang Sunstar dong napoy Sunstar na yung, no? 60 billion earmark for Cebu in 6 years. Mao ni headlines karong buntaga, karong adlaw. Ombuds proves flood projects. Ang ombudsman kuno mahigala mo imbestiga niining proyektos baha. Mao ni paganhi mahigalang Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Matod pa sa report sa pamatalaang The Freeman, ang opisina sa ombudsman ilang i-scrutinize ang flood control project sa Cebu tungod mahigala sa siging gabaha dinhi sa probinsya bisan pa man sa 60 bilyones pesos in flood control allocations mga higala nga gibubo dinhi. Straight to the point. 60 billion pesos. Dako ng kwarta ha? Dili na milyon ha? Billion ka na. Sa kinitibukan mahigala sa Pilipinas, trillion kini. Ang gasto mahigala sa flood control. Muna nga, bisag usaon pa na mong ingon nga, ayan na, di na tamahisgot, ana. Dili man di ta makamove on, kay kini nga, kasi sa corruption, mo ni pinakadako nga corruption sa history sa Pilipinas. Muna di makalimtan. Labaw tanan nga di makalimtan, kay ang mga tao, inaigo ni ani. Relatable sa katauhan. Mahimo pa ng ubang corruption mahigala. Daghan naman corruption sa una itong fertilizer scam. Dili makalimot ang mga tao adto, labi na mga farmers day. Di makalimot fertilizer scaman. Katong uban nga mga scam. ZTE NBN scandal panahong Gloria to. Di malimot-limot na ka. Kini gablisod ni kalimtan. Nga naman. Inigbaha, iniguan mo baha man. Di mahinumdum gyud kadayon mahigalang agoy ang flood control scandal. Walang dili mawagtang ang kalagot sa mga tao. Ha? So karon matod pa sa pamantalaang The Freeman, ada pa sa Sunstar, Ombudsman digs into Cebu projects. So di lang kami sa DYHP mo nakakuha ani. Among i-acknowledge po ang uban nga mga media outlets nga didto sa press conference may gala ni Boying Remulla pag-ari sa Sugbo. Ato din to kionon kay ang kami sa DYHP wa mi mulurang sa pagisgot ng flood control project. Og unya ang atong mga pamantalaan nagsunod sad. So dili ni ako personalan ning akong isgot mahigala sa flood control. Why personalan ni ha? Ato ning gisgutan nun kay maoy talk of the town karon do na may reporter nga didto sa ombudsman kagahapon og nanggawas ni sa pamantalaan The Freeman og sa Sunstar. So kinsay maigo na akong komentaryo kamo diha mga congressman ha? Mga mayor o mga contractors, why personalan ni? Kini akong isgutan ni amay, talk of the town man. Nanggawas man sa mga pamantalaan gani, ang aman o di lang tamo hisgot sad. So unsa may giingon ni Boying Remulla kagahapon? Straight to the point. So sa report mahigala ni Jane Gallardo, doon naman tayo reporter nga to dito yun. Unya, gisuroy pod mahigalang Remulla ang Mananga River, sa Talisay. So, dinis pamantalaang The Freeman, ako rin basahon na, kay klaro-klaro, the Office of the Ombudsman, ipakita itong The Freeman doon, kana, will scrutinize all flood control projects in Cebu
amid recurring flooding in the province despite around 60 billion pesos in flood control allocations over the past 6 years. Sa Binisaya, pamigalang opisina sa ombudsman mo utingkay niining tanan nga mga proyekto sa pagbaha dinhi sa Sugbo, taliwa sa nagpadayon gihapon nga pagbaha dinhi sa probinsya bisan pa man sa 60 bilyones pesos nga gigahin alang mahigalas pagkontrolar sa baha. Mao ni mahigala ang sulti ni Buying Remulla, mga kaigalaan. Unya, matod pa din sa pamantalang the Freeman na kung tiwasog basa, Ombudsman Jesus Remulla, who was in Cebu yesterday to inspect flood control projects following recent flooding, said his office would examine projects implemented across the province. Sa Binisaya, pamayagala si Ombudsman Crispin Remulla nga dinhi sa Cebu kagahapon mo susi sa mga proyekto pagkontrolar sa baha, nunot mga higala sa nahimo nga mga pagbaha dinhi, sa baguhay lang nga mga pagbaha, ang iyang opisina mo examine sa mga proyekto nga giimplementar sa tibok probinsya. Remulla said around 60 billion had been allocated for flood control projects in Cebu over the past 6 years, with a significant portion going to province 7 congressional districts and a major contractor. So kini ni ang 60 bilyones pesos, kini mga higalag, tanawan nimo ang record yon during this time ni BBM. Kini pagbuo mga projects. Kini niya in the past 6 years tuyo lang na mahigala para maigo sad mahigala gamay itong administrasyon Duterte. Tanawa ang record, ganos agyod ang pagbubuog mga flood control project 2023, 24, 25. Mao na ang panahon na. Tigrabiha. Unya, kini ni ang given the huge amount of funding, Remulla said flooding in Cebu should have been controlled by now. Tungod ini mahigalang kadako nga budget gahin sa flood control, dapat wala ang tanay baha sa Cebu ron mga sukitik paminaw. Pero grabe man. Unyang gingon pa gyud diri Inday Maris, 60 billion, no? Matod pa din with a significant portion going to the province 7 congressional districts and a major contractor. Straight to the point. Kinsa man yung major contractor? Mao ni kadtong ginganlan ni BBM nga QM, QM contractor. Unya, kinsa may congressman ining 7 congressional districts? Mao man ni na-mentions pamantalaan the Freeman. Straight to the point. Ato na to na interview kanadto may gala si Congressman Peter Jan Calderon. Ato na interview karon di ay ang congressman di dili na si Peter Jan Calderon. Lahi na. Isa may congressman ron bago. Si Sengan. Patricia Calderon. Isa man yan Iyan yung asawa? Asawa. Oh. So, substitution dahil ni kumahon. Substitution. Ang bana out lang sa ang asawa sa mahigala may puli. Aha. So, Congresswoman Patricia Calderon, good morning, Kong. Congressman John Peter Calderon, good morning. Ato na sa na-interview kanadto mga sukitik paminaw. Si Peter Calderon nag-interview ta ani labot ani kay tuwa man dito. Nya kini mo kung 7th district. Unsa ni nga mga lungsod ng 7th district Inday Maris? Mo ni ang mga lungsod sa 7th district. Gikan mahigala sa Alcantara, Alegria, Badian, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, Mualbual, ug Runda. 7th district na dito. Sa una, 2nd district man na. Kadto kung 2nd district dako kayo, muna nga ilang buwag. So ang congressman da karon mao si Patricia Calderon, no? Unya Alcantara, Alegria, Badian, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, Mualbual ug inguman ang Runda. Straight to the point. Mao ni mahigala ang mga lugar nga naa diha. Unya ubay-ubay nga mga flood control project tuagi bubo sa Hinatilan. Lisod gitong susihon to Hinatilan kay pitilayo aman. Hasta may gala si Ombudsman Buying Remulla na mo adto
Kutobra mahigala, kutobras mananga. Pero may tato si Rimulya, gitanaw po niya ang Butuanon River. O gitanaw po niya mahigala ang Kutkut River. Kaya kini mga higalang Mananga River, okay man. Okay ba? Tatanawan na mga rivers din na. May gatog na tanaw tatong sa kuan. Kini ni ang hinatilan, kaya tuwa man dito buo ni mga flood control projects. Inig matagigayon nga dunay baha, di man kay mo baha dito sa hinatilan. Day, patuwa man dito, gitaguan hinuon ng flood control. Di Cebu City, kumusta man? Ano makita gano'n ta ba? Dayon ba ng project kuha ba? No, sige kabaha din sa Mandawi City ka na yung iis Fortuna Muuwan mga higalab. Sus ka grabe sa baha mga sukid di paminaw. Perting grabe sa baha. So kinini ang mauni nga mga lugar kang Congresswoman Patricia Calderon na susiho na kay 25% sa 60 billion tuan nila sa 7th district. Straight to the point. Mabita na makaingon ta nga pila ka bilyon ko naa sa 7th district. Lakas gid ni Calderon. Mayo ni Calderon mahigala pero assistant man kuno siya nga kwan. Si Peter Calderon tong ipangutana kanadto katong ipa-confirm niya siya maoy kinini ang vice chairperson ni Saldico. Kato Saldico mahigala maumantoy chairman sa House Committee on Appropriations. Si Calderon maoy vice chairman. Pero ingon si Calderon nga daghan kuno sila nga vice chairman di po kuno siya ra. In fairness ni Calderon mga sukitig paminaw Straight to the point. So mao ni mahigalay gibutyag ni Boyeng Remulla gibasa ko lang ning pamatanan da Freeman unya matud pa ang ombudsman mo-hire sila og 20 ka mga abogado for ombudsman Visayas aron nga mao mahigalay mo tabang pag-imbestigar og mo prosecute mohimo og fact-finding and criminal investigation functions mga higala mao na nga ilang hayran. So doon ay opening dyan yung ombudsman 20 ka mga abogado. Ang ilang gikinahanglan nga isa mga apply diha. Kadto lang doon ay mga prinsipyo sad na kay kini magud anti-graft office magud Nya total ka nas buying di po na magpirmi diha as buying. Inikawa ni Marcos mahigala duda ko mamutos po ni ko na una. Pero wata mahibaw kano sa mahigalas BBM kuan jud kay 2 years naman nahabilin sa termino. Kana mahigala ato i-follow ang constitution, 2 years na lang siya. Pero wata masayo daon sa mo na hunaan ani. Manimbako lang ta mga sukitig pamin. Delikado ini mga kagalaan. Si Sara Duterte og dili ma-impeach. Aguroy. Surveys after surveys kung atong tuuhan may gala mo daog man gyud. So mo na siguroon gyud na nga og ma-impeach si Sara da at least dili sa kadagan sa 2028. O di sa kadagan da dili mga Duterte sa ilang pagtuo dili na mga Duterte mao makada. Kay kuyaw magud ni kung ibutang ta lang tinud-on gyud Sara og ma-impeach gyud convicted gyud by way of impeachment. Unya kang simpatiya mo adtong baste mao man ay kuya og gihapon. Og mauho na mahigala delikado. Samot nagdili makonbikto Sara. Mo na kini karong impeachment tinuray lang di ni basta-basta oy. Paningkamutan lang gyud prosecution nga paningkamutin ninyo din nga makapresent gyud mo ebidensya. Kay kung konbiktuhon na po ni kalit-kalit nga way ebidensya ang klaro, magbagulbol ang mga tao, dili satisfied ang mga tao. At least ba lang makapresentar para nga og makonbikto medyo makaingon ang mga tao nga angay konbiktohon. Kay og dili mga higala maingon mga tao may angay to konbiktohon o may ebidensya. Konbiktohon gyud kay ba mga tao binuang gani nila. Kana ra gyud tuyo nga kang Sara Duterte ra gyud nya dili makadagan. Kay uras makadagan kana Sara. Og makadagan Sara gipangutana bitaw sa niya usa man BP og makadagan ka o modaog kag presidente mo bawas ba ka? Ipangutana sa Ingon Sara nga di man kuno sa bawas dai. Sa dili ta bawas. Pero kadtong do nagikaso daan sa anomalya da, bantay gyud sila. Nago mga politiko may gala sabot mo ka politiko ka,
kini ni ang og politiko kakasabot magkalabi pa ka ng imong amigo na ni Balitok. Ug wala na anomalya, inigbalik anak pohon ug moingon nga kay ni politiko may gala may man daguan kuan sip-sip sa administrasyon. Kita mo ka na mga congressman kasagaran gyud. Hapit 100% ug kinsay presidente adto na sila dayon. Kay to ang mga kaayuhan sa dito. Na kanon og balito ka, simpre lain paminawon may galang VP Sara, unya mo balik ka ting eleksyon na, depende dawaton ba kag di ba? Pero ang posibilidad man gud na dili kayo suko mga higala kung way anomalya ang gihimo. Pero katong uban nga nasobrahan na, panalitan kinis Barbers. Dawaton ba kang VP Sara nis Barbers? Ay! Kinis Las Luistro panalitan. Ha? Awa ta kay baw ha? Pero siguroon yun lang, og matangtang Sara mahigala pagka VP, kuhan yun, konbikto yun, da. Siguroon lang nga kanang pagka-konbikto, konbensido ang mga tao, nga doon nag-ebidensya. Kay once konbensido ang mga tao, maklaro yun nga doon na ebidensya, may mga tao angay nga konbiktohon. Merisi. Ha? Pagkapinan, pag-istorya ang merisi. Pero kung dili angay konbiktohon, ngay konbiktohon yun, mubalhin ang simpatiya sa laing Duterte. Yan sa may sunod may tabo ana, ang atong kakuyawan unsay masuod sa utok ni BBM. Pasig mo ingon day nga Duterte man lagi pagdaog gyapon ani. Di na lang ta mag-eleksyon sa. Ay! Kuyawan mo kalit nagdeklarar mahigalag marsyalo. Ay! Kaya mahigala ato lang mga kailang mga forecast ba. Himaot punta nga dili na mahitabo. Mosunod lang sa konstitusyon. Ang problema ko kay dunam ko ta history adto kato bitaw yang Papa Marcos so magito mosunod. Naghimo man to gyud galing konstitusyon. Iya man giusab mga higala mo to nakalingkod og 20 ka tuig. Mo na nga natay 1987 konstitusyon nga gi-fix gyud na nga ang presidente mulingkod sa 6 years di na sa kadagan og balik. Kay makadagan pag og balik ang presidente wa man gyud. So far sa una sa atong experience panahon sa Marcos Sr., wala mahigalay kontra nga mudaog except nito kang Kore na. Perdugay kayo. Nga naman, pabor mo kayo, presidente ka, kaysa man kuno'y presidente ka, imo man tanan. Tanan mayor, tanan congressman, tanan, hasta pang gobyerno, mahigala nga mga kuno, tanan. Ila, hasta pang kumilik ito panahon na katugang Marcos Sr., mga ito nahitabo. Pagkamatay ni Ninoy, ang simpatiya sa mga tao ni grabe na gyud mo to si Kuri mo oy nahimo mahigalang beneficiary adto. Namatay iyang bana didto ang simpatiya ni Kuri nga siya padaganon. Bisag wa to ka experience Kuri bisag barangay captain wa gyud. Tungod to sa simpatiya nas mga tao. Pag eleksyon adto panahon na mahigala sus pildi gyapon Kuri oy. Sa ihap mga higalas, kumilik pildi. Nga, karon kay ang ihap kay ang namprel mi. Sigurado man po ng simbahan at tatay, milihok sa gyud. Ihap mig amo dire, o daog man, ha? Nya doon na mga observers nga tagagawa sa nasod, ang US nag-observe sa atong panahon, ha? Dito na na-smokoy Migalas Marcos. Di mo gito mo kanaog. O wato mahigala, pugos mga kaigalag, pasakay sa helikopter nga pa, kanon? Dili to. Munay kuya og niliwat ni usa. Ay! Lagi talaga to katawa ha. Kay kini na bang anak sa gara, liwat na ba sa mahan? Ay! Nga to sundon talaga yung konstitusyon. Nga unom lagi katuig na mulingkod ng presidente. Human ana di lagi sa kadagan. Ha? Sunod ni, si Sara mo ay sunod mga higalang mudagan. Di pa ta kasiguro on sa ha, kay og konbiktuhon Sara di na magikadagan. Malagmit mahigala og di kadagan Sara, medyo pabor-pabor ni Lini. Kay si Lini Robredo mga kaigalaan, mamagisikan ni Sara. Ang problema lang ana, kung panalitan og dili satisfied ang mga tao sa impeachment, may dili angay konbiktuhon ilagang gikonbikto, mubalhin ang simpatiya nga tong basti. Inigbalhin simpatiya ang basti, muuban si Sara mahigala inig kampanya aguroy. Delikado gyapon. Pero kung
klaro nga dunay ebidensya, nga angay konbiktuhon Sara, at least ang simpatiya sa mga tao dili namo adtong Sara. Maibanan ba ang simpatiya? Mo na importante lang. Mo man hitabo kanadto kang Binay. Ano kang Binay kanadto mga higalan? Sus, number 1 sa Binay sa mga surveys oy. Nag-appeal mig MCLA adto dito sa Waterfront Hotel, murag dito man siguro kadto Attorney Jan Cagulada. Niingon ang mga abogadong Binay nga see you in Malacanang. Ha? See you in Malacanang next year, ana. Kaywa naman, ang mga surveys, daog naman kasi Binay. Pero sa diha, may galangib. Dunay smear campaign nga gihimo niya. Ang nakaamong ato, investigation yapon sa Congress. Imbestigar may galas Binay. Ito, dunay asinda Binay. Dunay mga anomalya sa Makati. Uting kay gito mayosos. Wa kabot may galang impeachment Binay. Kay katog, wa to matandog yapos Binay. Padong mo to i-impeach ta ni. Hindi kadagan. Kaya at tatay magod, panahon may galang Pinoy, ang ilang gusto gyud atong manok, si Maruhas. Ha? Kaya mo to ilang sabot, mga higala. Katos Pinoy gyud noon. In fairness atong Pinoy, ha? Katos Pinoy, in fairness ato. Kung ako may mo evaluate atong Pinoy, dili to kurakots Pinoy. O ako lang mo evaluate, ha? Ang nalay iya mga tao sa ubos, nga di po makontrolar ba? Di mo maanam o mahurot o tanaw god. Ang ako rin yung kanatong Pinoy, kana lagi ang decision making, nga medyo ubos tong iyang rating at tong higayuna kadtong Lunita crisis nga wa magkadimao to yung decision nangamatay to mga Chinese mga tourists ug katong katapusan na sa termino sa 44 di ko kalimot ana nadaot ang rating ni Pinoy. Pero mingon ka og ang iyang kuanday ang iyang corruption issue. In fairness sa Pinoy dili to corrupt. In fairness sa Pinoy. Lahi tong panahon may galang Gloria. Panahong Marcos nga senior. O kiniron. Aghang korupsyon mahigala karon. Ang kanana ang makaingon ka nga medyo okay ang panggobyerno ba? Kakinto mga tao. Panahon may galang presidente Rodrigo Duterte o kining panahon ni Pinoy. In fairness atong Pinoy. Unya mutuman po tong sabot sa Pinoy. Hindi maris. Kay ba ka ang Liberal Party at the time, ang ilang standard bearer at the time si Maruhas magyud. Ako di mo kalimot ana kay si Maruhas magpuli-puli to si Manny Villar Maruhas ari sa akong program. Kay mo ari sa Cebu god, di pa kun sa mahigala atong programa acknowledge mga nila nga ilang gipasurvey atong programa kusog gyud. Sumo nang bisita sila dira ako sa interviewon. Interview nako si Maruhas, kapilam to balik-balik si Maruhas. Interview nako si Manny Villar. Kapilam to balik-balik sa bisag si Binay. Atong pagtagad kay mo ari may mga staff nga tunon among nakita survey imo mga programa mo gipaminaw, no? Pwede ba may bisita? Pwede. Pero ako lang gikuan nga para fair, kasi mo ari ako lang tagdon sad. So at doon, higayon na, di ko kalimot si Villar o si Maruhas, mo ito magpuli-puli. Sila maoy standard bearer, pagkamatay kuri bitaw. Sus, dito man simpatiya ni Pinoy. Balhin man simpatiya ni Pinoy. Si Maruhas napugos o desisyon nga mo slide down pagka-vice presidente. Nausab tanan. Nga doon naman tayo mga kwanturay kay ang mga staff ng Maruhas at tandog sa silang kay ang ilagong tuyo ang dagan pagka-presidente, niya din naman lang. Doon ay mga staff at to nagkwanto. So, pero si Pinoy ni tuman og sabot, kay ang sabot nila, okay, ako lang saron, kay mga tao, grabe mang simpatya ang Pinoy. So, mga tao, tuan ni Pinoy, pero sabot sa Maruhas mo, slide down sa Maruhas, pagka-vice president, pero ginan sa Pinoy nga, next time, ikaw na po akong panaganon. Ikaw akong suportahan. Gisuportahan niya yung Pinoy. Bahalang kinaun sa Maruhas. Bahalang na daot itong iyang record kadugayan. Murag naubos itong record Maruhas kay ang iyang rating mahigala bida. Wala naman sa ito magkadimao. Pero wag sa biyaing Pinoy. Day. Sabot. Ang iyang yung gituman ni Pinoy iyang sabot nga ikaw mo isunod. Ako karon may presidente pero sunod ikaw. Tuman tong sabot. Nga ni karon bag umrag din tumag sabot. Sa may sabot ko ng VP Sara ko na labi. Nga slide down si VP Sara pagdagan, Vice President lang ka, ako'y Presidente. Wa ka na siya sabot sunod ikaw na pod. Parang Pinoy bag ni Mar, sabot na sila. Ito man yun ni Pinoy yung sabot. Kini usaron mo di tingnan tuman. Di yun kay tingali, di yun. Iya mo ganun ipa-impeach sa iyang Vice President. Human sila mahigala nagka-uban.
Straight to the point. Now, atong balikan mga sugid tigpaminaw si Remulla sa atong balikan sa kadalian gahapon human sa press conference diri sa Ombudsman ni Suroy sa Mananga River. Ang ako tatog ni Suroy sa may gala sa Mananga River iya puntang gisuroy ang Butuanon River ug ang Kutkot. Di naman madag suroy to sa 7th district, layo-layo naman. Katong kang Calderon nga distrito. So iyang gisuroy dere sa Talisay ni Mahigala kini Mananga River. Natay video ani daw. Courtesy lang sa nakakuha ng video, may kani-kani. Nanay say audio. Yeah. Naanis ilams tulay. Saan tayo ngayon? Ha? Burbada po. Ana, istorya. Sa mo na yung pabisita, Mananga River. Wala ipakita to ng QM ng mga establishments dito. Mura kanina man asa man sa may driver ni Remulla gahapon basta dito ni gidrivean pa dong sa kwan. Wala to dito napit sa may nangabungkag nga kwan. O to mga flood control dito nga tuwa dito mahigalan dako nga mga projects ni kwan QM. Importante man kisa kay driver ni Remulla tipas na dito dapit sa unahan. Abot pa ni dito sa kwan? Area ni Father Salo ba? Kada na ang kwan dito para makita tong kwan sa unahan. Kisa may nag-guide ni kwan, kaya dipindi mo ko na nga, i-guide ni mo asa dapita. Dadaalan sa Remulla dito sa unahan. Para makita sa video, amo ko ni kwan, ang taga-media wana pa kuyuga no? Pagkanto sa kwan, Mananga River. Haklupan dapit ba? Wala sa man to sa Klupan, di naman nidapita may makita nga mga kwan. Di man nidapit gida. Sa SRP side lang Katulang dili kayo makita tong kwan. Kato to mga flood control projects nga doon ay mga kwan diha. Lakip na sa Butuanon na mga nangabungkag. Dito po mga higala sa Kutkot. Para tanaw niya, doon sa maning kalakiha nga. So mo ni mahigala. Ombudsman na Crispin Jesus Remulla. Mayo og tinud-an sa Cebu. Kay kinini ang ato ning gihisgutan mahigala nga kwan. May dunay resulta ni kay mohayad gud siya mga higala og 20 ka mga lawyers nga motabang sa investigation. So kanang 20 dako na nagmahimo og mututok na sa flood control investigation. Way pili-pili bisig siya maigo na nila. Kisay congressman maigo anang kalakiha. Unya mapasakan yung kaso. Kay paspas man pasakag kaso nga to sa kontrapartido nga priso naman to sa sikwan na yon. Amunta na itong gusto may tabo po Cebu nga doon na bauntay ma-resulta ana. Na to ni bantayan mga kagilan, no? Kining kalaki ni Buying.